Kuning ilaw ning dako guys kay karong makuha akong kuhaan. Anas ilaw nga. Ang ilaw gani kay para nis matkaan, para nis madri. Subscribe sa atong channel, Robby si Maggala, atong YouTube channel. Pa-subscribe na din guys, like, share kung pwede. And don't forget to click the notification bell guys para always po tayo magkita-kat. Guys, good evening! Today is August 27 and birthday deron sa ang father. And daata ron din Rexus ginawa ko gabi na mo pa yung pag-abot kay DC Jude Aglinya Jamo. So karon magluto pa ta. Gabi na mo pa iluto mo ra ni. Mo na ni ron. Magluto ta og pasayan, crabs, magkilaw. Basta kay magluto pa jud tarong dali-dali. Oh, everything. Okay. Ikaw, ako, usa ka beso. Ikaw ang pulong, ako ritmo. Ikaw, ako, ang balak nung lirik ko sa atong isig usa. Mamuwag ang gugma. Hay nalipang sa pasumbingay, mga linya mong ilay-ilay. Gikas ka sa pitik sa dughan, kasing-kasing kung karagan. Laylay ko, bahala na mong sintonado. Igo ng matunggan ko, kuhit sa tingog mo. Kay kasing-kasing ko, amang makasabot man sa tanan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Ikaw, ako, usa ka berso. Ikaw ang tigmo, ako tono. Ikaw, ako, uyamot nga romantiko. Pinhinatong duha, mamukhad ang gugma. Kay giduyan sa imong hala, nagiduyugan sa gitara. Kikitik sa imong pasiaw, ang tanan akong naminaw. Laylay ko, bahala na kung sintonado. Igo ng matunggan ko, kuhit sa tingog mo. Kay kasing-kasing ko, amang makasabot man sa tanan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Bisirada na ang akong kasing-kasing. Ana sa Dara batong lambay guys. Uy, dila ko. Ahon. Ha? Diyan na magpapagana ng ibay.
Kami bilang be. Iya. Buat ko dun. Kuning ilaw ning dako guys kay karon di makuha yung kuha ni. Anas ilaw nga. Ulo dali kay para ni markaan para ni Mandri. Wari tanan na yung kamatis, mga minutes. Ah. Mami. Hello, babe. Good evening, babe. Bless me, bless me. God bless. Ang kilig kiss. Kiss ko ng kiss. Dali, kiss. Kiss ang mami. Nayo, ay. Kiss ang mami. Kiss ko lang ni mami. Na. Di ba kung bata ka mas magbay? Eh, ayaw gid ako. Ayaw paglubog. Nagkukuhan mo, minutes. Ah. Loy ah. Limon. Nasaan na kay? Lagi kay murang ang handa at ko sa biskuit na bigas. Dito din ah. Ang dapat kayo mo sa ito sa plaza. Happy birthday to you. Medyo amanday ni Baya di ay. Kayang ko doon. Hadlok ko manday kasala din. Hadlok ko. Why suga po ba? Samot na siguro kapay ko rin. Ito, oh, oh, feeling sweet kung nagkasuot. Yeah. Suroy-suroy tas inside, thought you're always by my side. Mapanuling kalitang kaya ko uhay. No, wako kapantay sa red traffic light, cause we should know when to stop. Karuhong tamang hanap, kayang gumadilig taghap-taghap. Hit and run, kanang napagaw tama. Hit and run, kanya kalit ang kagaan. Hit and run, masakit mas naligsan. Itang pagkakipag sa dali, kalimtan, nagkikiwas sa hit and run. Anong nag-abot pa man atong mga dala? Kaya ano lang sa unahan, bili nga sandal luhaan. Huwag mo label so di yun ko katiman. Sa
Dali, soda mari lang. Day. Ha? Tanawon lang. Luto ko no, palihog. Ate. Bigyan mo. Ate, Robe. Manghod sa nimo. Bibi, Bibi. Hi. Hi, Bibi. Hi, Bibi. Ano? Hi. Hi, ate. Hi, Gopa. Hi, Gopo. Lingiwan sa liki gwapo. Hi, Day. Hi, Kuya Marky. Hi. Hi. Hi, Bibi. Uy, uy, uy. Bawa na ni siya. Dir, ati man na sa imong laki. Kari, Jod. Ay. Gani. O, shout out sa Purman. Katuos ha? Nagsawan sila. Libog na, libog dede, libog, libog. Okay, Marky, ikaw na yan. Sa inyong pagtanaw sa ato ang video. O, sa wala pa din diha ka-subscribe, guys. Please subscribe na dayan, guys, sa atong YouTube channel, Ruby si Maggala. And don't forget to hit the notification bell, guys, para lagi tayong magkita-kita, kids. Bye-bye! Bye!